ang atong padayunon ang paghubad sa natawhan sa Marso 2. So miki unsa man puy hubad aning natawo sa Marso 2? Okay, kung ikaw nataw sa Marso 2, maayo ka sa negosyo. Maayo ka mo convince sa mga customer. Og ikaw, daghang kag plano sa imong kinabuhi nga gusto nimo nga makahuman ka sa imong pagtuon kay gusto ka nga makatabang sa imong mga ginikanan ug mga igsuon. Unya na kay plano nga mungadto ka sa gawas sa nasod. Unya ikaw naasad kay plano nga makabana kag foreigner kay aron mahawas ka sa imong kinabuhi. Mao na imong plano kay gusto ka nga makangadto sa laing dapit. Ug ikaw pinangga ka sa imong mga ginikanan ug mga igsuon. Ikaw mao ilahang gisaligan. Magsalig sila diha kanunay sa imong kinitaan. Mao nay imong hubad sa Marso 2 KC. Ayaw kalimot mga higala, mga friends. Diha ayaw taon ko kalimot sa pagtanaw sa amuang hubad sa natawhan ang Marso. Sa pag-like po, i-share po, and then subscribe. Salamat!